Hello guys, nandito ako sa Medina. Nag-uban ko niyalan ganina kay nakoy tuyo diri. Tapos, nag-ready ko sa aming tanghalian. Guys. Nakasaing na ko ng kanin. Kaya nag-init kong tubig para akong ilapwas sa manok. Kaya nag-ihaw yung manok. Nag-ihaw manok iyang kapatid nga lang. So ako ang magluto na ni guys. Ako ning lauyahon. Mang. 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 Okay, kau dah. Where's the dam? Kami ya? Apa nak kaya kau? Itu. Apa mbak? Wala utan? Pauwi na mi guys. Ayan, dito kami nag-agi sa Doka Bay. Hanswell Station. And guys, nandito na kami ni Lelen. Nandito sa Santa Mercy. Si Ate Maya Maya. Nasi Maribel, kuling si Budog. Wow. Imingaw si Maribel, si Budog, imingaw ni Maribel. Ang nagtanong, ito, ang update ni Maribel, naka-calling na. Hi daw. Happy na si Budog, kay nakakita na sila ni Maribel. Smile. Guys, basa mi sa ulan. Nabasa-basa mi sa ulan, guys. So, Relona. Si mong sudan, Relona. Yes, katuna og pinat. Frisco tuna o binilanggo. Ayan. Mutan ako ba sa kusudan? Ikaw, sa may musudan. Frisco tuna og tinapa. Ingkod me, sit down me. Agkuan, pangutan na. Silang lang dilit sa pangutan naon. Bara na. Ikaw, iniyapon ba? Ikaw paniyapon ka? Isil me? Ano man? Si Mimi guys, napakan ganina sa Iro, sa Medina. Wala siya na ako nadala diretso sa center kay holiday. Bernis karon holiday pod. Tapos ugma, Sabado pod. Domingo, Lunes na ginako siya madala sa center. Dan ang center, alas 8 pa mo abre. Sa City Health, sa Lunes, Martes na nako siya madala. Kay holiday manggod siya ganina dayon. Among hospital dili pud mo inject og graves. Bisan asa dinhi sa hospital sa Talisayan og sa Hingoog
ipasa yung kag City Health. Unyang City Health kay Bernice Holiday pagyod. So ugma na ginanako siya madala sa Martes sa City Health. Kay walay opisina nila karon kay holiday. Sa Sabado wala po'y abri ang center hasta Domingo. Lunes na gid may makadto sa center. Pagka Martes mga adlawon may paingon sa City Health kay alas 9 ra pud taman ang kuan sa City Health para sa mga rabbit. Akan gid na kan kita na gid kan. Nagkaon naman ko ila ni Lilin, guys. Dahil sabal. Hasta si Doydoy ug si Mimi nagkaon na pod. Lumidik. Amat ang maroy. Kain tayo ninyong lahat. Isa. Dalawang ko lang sa alas. Be alas. Sa sinubuso ka. Bakit ba siya ka? Nagluan ka? Saan mo na. Ang gumaan, magkasalitan to. Yes. Kung di pa ka alam mo. Ay, iyo kami. Ako may form. Ako apeng, gubag. Kaya kapag ako ng balay, nagkit ang alikanto na ko. Ay, Ako gana. mo na alikanto na. Ito ni Alan kay Nanay Marfil. Kanawa, nagubag. Kain, guys. Kain tayo ninyong lahat. Wala po, kumana ko ka Lilin. Kain tayo na. Kung ka nagkaon. Nagulay, magot si Lilin o kuan. Ang kong si Doydoy nagluto. No, naman. Ang taon ko kay paborito din ako ng gulay. Nagluto? Ewan ko ba? Kanang unsa lugar na imong gipakan sa ano? Penjikan. Ano ba indikan? Martes na penjikan kay sa Lunes. Sa Lunes man good guys, may ilang kuan. May ilang kidikingan queen. Magpasok pa na siya sa Lunes. Nagyon mo gud ang doktor nga mabtan pa og 14 days na siya kuan okay pa daw magabot og 14 days na menjikan. So, mas sa Lunes ay sa kuman sa kidikingan queen mo to ko sa hospital or sa center maayo og referral para hingoog. Ayaw ko ba dito ang Ay pagyaya diha tuniwani mo kay wala ka nagbantay nga di ka mapakan sa iro. Ini pwede ang gawin dyan taas butang kabulong dyan nga sakit. Sila na lang sa nagdepensa nga ilang iro dili nila dapat ibutang sa taas kay tumaa. Dako ba ko na? Kabalo ba sila nga na mga bata dito gadula-dula. Makadulan mo ito na ero ang mga bulsa. Kain kayong lahat. Saan kaon na. Hindi sudan, patata. Dami ang wala sudan sa kanon. Di kilawan ito rin. Yala. Oh, nangalan. Ay, o tayo inuwi bakit mo ito ay crying baby. Oh baby. Guys. Dako na nabi. Sabi ko tagaan. Dako kay kung buka kamay kay mga tantang. Di ka bata. Nagkaon naman kung kada nasa imumi. Tanawang imumi ho, huroto. Oh, imo man na. Dili pagpapalabi kay junk food naman na. Namana lang. Nakabot na labi sa ero mo. Pwede mo. Kumilit na ito. Wala sabi? Ilang pwede? Unsa na? Ginamos. Napari ginamos? Huwag ko gikaon. Panyapon na tanan. Naulan, naulan. Malakas ang ulan dito sa amin. Huwag ako nagkaon din ang pinakaon. Kabuntal, ay sanda ko sa kanang pagbahaw. Sigawan. Pag-auto lang, saan ko sa mailo. Ang siya pa, ero, magbaala. Hindi mo tala.
Like, pila kami, hindi po na yung nandito kantay. Tay. Kwa, Ano na pala, Bi eh? kwa ba? Ano Ayun na ang pala, tagay. Bi? Oh. Kwa ba? Oh, Karin. Laog mis jang pods. Umak boyog malah. Simba kumba. wait lang, lambot ang siya. Eh, simba kumba. Wah, siguro mo simba. Kumba. Simba ko. Yay! Ba, ikaw kita ka, simba ka? Magsimba mo kay sige nalinog. Hapit na balik ang Ginoo. Ne. Ingon nga kulula sa una. Ay, oh, yung silang may Ingon si aning nanay Pidang kato kong lula na amahan inahan ni nanay Binsing na inahan sa kong lula. Na hapit na balik ang Ginoo. Kapag naman siya, dugo. Ay, isa ko na. Napagamay. Asa biskato na. Pista daw. Namong iro. Sakit, namatay. Kaya gignan ako siya utik na ipa-admit lagi sa polimedic. Kung siya ng sugot. Hindi sa balay. Kung sa polimedic kasi na ang iro. Manggod. Nabutangan to siya sa kuan.Ros. Ay, si Tros! Distros! Hello? Distros, si Tros! Maas kami na ng magpapakalitos yapon. Retros. Ako dani ay. Retros. Distros ba? Retros. Napalili nila! Bis ka tuna! Distros. Ano to po? Retros. Ano to day? Distro. Ah. Retros. Retros. Wala may sunod pa guys. Retros. Distros. Yaman! Naula man dyan na un. Magadawa mo way yaon. Bakpalita tayo si Tros daw. Oh. Retros. Si Tros? No, na yung Si Tros? Retros. Retros ko no ka. Di tayo sa katukan ta kay. Kitawa. Wah, ano nagkatawa mo nagda? Mag-istorya ka nagtawa ka. Alam di magpapalitok. Ingon ko, dala to sa paramedic. Distrosan to ah. Sabi good ay. Ay, kalito ko lang Metrosan. Distrosan. Metropan. Mga kaong dyan isur. May Tros noon. Yapon ta guys. Nasud ang ginamos. Wala ka na naon. Preska o kuan. Anong isda nga Ano pa ba? ginulong. Ay, biskat. Biskat to na. Ako. Hindi ko rin. Wala ko na tagyaw kayo. Si Tratuna no. Metrotuna. Bugiring.
Basta ka na oh. Ito nagkabot na Ako nato. gusto, pagkaulan niya ako. May paula ko mga maliit. Dada. Abang. Ni. Ako na ba yan? Ang bili ka ang plus ko. Takbilan niya. Tapos akong kumain guys. So thank you so much. Naula ka na naon. Ako na. Para. May kabalo-kabalo mo. Nagpalit na kagkwantik. Steel brass. Hindi na ganun akong hipon sa brass na. Tot brass. Hindi kayo magpalabig kaon guys. Kinamatay mo ito'y. Hindi nila parami pa. Tapos na silang kumain, guys. Oh. Nahurot ang ilang ulam. Mayroon pang binilanggo at saka ginamos. Tapos na silang kumain, guys. Tapos na silang kumain, guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Ako ay magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Labi na yun sa hindi nag-skip ng aming ads. O shout out, Madam Lalakoko TV, shout out Ma'am Army Sefeda, shout out Ate Mar, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out CSA1, shout out Ma'am Elizabeth, shout out Ma'am Little Lady Diary, o shout out Ma'am Samirin, shout out Ma'am Simply Me, shout out Bridget Lantinople, shout out Jolene Abubakar, o shout out Manang Los, o shout out Ate Gwen, og shout out sis Giselo Amores. Og shout out sa inyong lahat guys, sa hindi ko nabanggit. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video ko. Ako magpapaalam na. Bye bye. Bye! This is Ads na may ads na.